kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyoay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi, alan sa atong mga higalag mga kaigsunan, nining nga kagabion atong pasalamatan ng Dios, nining nga kahigayunan nga gihatag usab dinhi kanato aron sab kita makahimo sa pagprogram nining gabion na. Hinaot nga no magpadayon ni nga ato usab nga kanini ang program nining nga kagabion tungod sa mga kakulian mga kaigsunan. Pero sa gihapon no atong pasalamatan ng Dios gani ato sab nga kanunay no nga iampo ngadto kaniya ang iyahang panalangin sa matag usa kanato ug kay kung wala ang iyahang langitnon nga panalangin mga kaigalahan ug mga kaigsunan, wala tay mahimo sa ato usab nga kaugalingon. Busa ako nang hinaot no nga ang matag usa sa kanunay di ta malimot mga kaigalahan ug mga kaigsunan pagpasalamat sa atong labawng makagagahom. Unya sa ato sab nga mga kaigalahan ug mga kaigsunan, no, mayong gabi kaninyo ug happy Sabbath no sa tanan nato nga mga kaigsunan nga mga Adventista. Usbon ako, mayong gabi ug happy Sabbath kaninyong tanan. Hinaot ko nga ana kamos mayong panglawas unya sa ato ang mga kaigalahan ug mga kaigsunan nga nagabiyahe. Amping-amping ta kanunay mga higala tungod kay ang atong panahon no, medyo gaulan-ulan karon mga kaigalaan og prone mga kaigalaan sa mga slide o uban pa no mga kanang disgrasya sa kadalanan no, palayo lang no. Og mo nay atong kanunay nga mo nang giingon ako no, mas labing maayo nga sa kanunay sa ato ang mga pagbiyahe dili ta malimot mga kaigalaan sa pagpasalamat, pagampo sa atong labang makagagahom aron usab nga kita mahimo nga maproteksyonan mga kaigalaan o maiway sa tanan nga mga katalagman ilabi na sa kadalanan no sa ato ang mga pagbiyahe. So nining kagabion mga kaigalaan no, ato na usab kita sa pagpadayon sa unahan wan sa dili pa no ato na no nga pasalamatan ang ato ang mga naghatag og pagtugot mga kaigalan labi na tag-iya nining mga istasyon si Doc Remelito Oy kauban sab sa iyang tibuok nga panimalay. Ato nga pasalamatan usab nining kahigayunan nga gihatag usab nganhi kanato no aron usab kita makahimo sa pagprogram mga higala makahatag og pag serbisyo diha kaninyo, makahimo sa pagpahat diha kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan labi na sa mga pulong sa Dios. Ingon man usab kang Sir Romelo
Nobinaryo, salamat usab, no, kanimo sir, og hinaot, no, nga sa gihapon na panalangin usab sa Ginoo mo'y manaa sa sab sa imuhang tibuok nga panimalay. Unya sa ato ang mga kaigalaan ug mga kaigsunan, mga tigpaminaw nato, no, dinhi sa ato ang program mayong gabi nga na kaninyong tanan. Unya sa ato ang mga higala, no, nga gusto sab mo paabot sa ilahang mga concerns, mga pangutana, sa ilang sab nga mga boto sab ipaklaro mga kaigalan ug mga kaigsunan, labi na sa ato ang doktrina nga gihuptan usab, no, sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Mamahimo kamong mo text mga kaigsunan sa ato ang numero 0976 555 1008, no? I-text lang ninyo mga higala ang inyo nga mga gustong ipaabot nganhi kanato. I-text lang ang atong numero, usbon ko 0976 555 1008. No, mo na ato ang numero mga kaigsunan alang sa mga kaigalan ug mga kaigsunan nato nga gustong mo paabot, no, sa ilahang mga pangutana, ilabi na sa mga doktrina nga gihuptan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, no. So sa ato ang mga higala diha, na ipaabot lang ninyo mga kaigsunan diha sa ato ang gihatag usab nga numero. Unya sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga gusto usab nga mo tawag ani mga kaigalaan ug mga kaigsunan, gusto nga mo paabot, no, sa ilahang mga pangutana usab through sa ato ang Facebook page, na i-chat lamang or kinini ang ipaabot lamang mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa ato ang Facebook page. I-search lang ang SDARM CPUC or SDARM Central Philippine Union Conference. Mo na ang kinatibuk-an nga ngan mga higala sa ato usab nga Facebook page. So kung kamo gusto usab mangutana, no, pinaagi niya na ipaabot lang ninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Unya kung ugaling naamos dool mga higala, gusto sab ninyo makiguban sa panimbahon o walay masimbahan, no, gusto sab ninyo mo bisita, dola la o bisitaha lamang ang ato ang simbahan o opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay, no, diha makaplagan mga kaigalaan ang ato usab nga simbahan. Doon natay panimbahon gikan sa adlaw nga Miyerkules alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 gabi. Unya sa ato usab nga matag adlaw nga inini ang Biyernes mga kaigsunan gikan sa alas 7 sa gabi ngadto sa alas 8 sa gabi. Na mo na atong panimbahon. Nya sa matag adlaw nga kanini ang Sabado gikan sa alas 9 mga kaigsunan magsugod ang ato ang program, no, sa ato ang panimbahon mga kaigalaan, no. Pwede kamong makiguban kanato aron usab sa pagsimba o pagpasalamat sa atong labang makagagahom. Now nini nga kagabion mga kaigalaan ug mga kaigsunan, sa dili pa ta mo padayon sa unahan aron usab sa pagtuon sa mga pulong sa Dios, magampo una kita alang usab sa giyas balang espiritu sa atong pagpamalandong. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios nga na ikaw sa kitas-an sa mga langit, ani ano sab ang imong alagad, ikaw lamang magapanalangin og magagiya, magahatag og kaalam nga langitnon og isip hinaut nga ikaw sab gamit isip usa ka yano nga instrumento sa pagpahat ngadto usab sa uban nga wala pa usab masayod sa kamatuoran, o nga mahimo sab nga inspirasyon ngadto kanila ang matagpulong nga among paghisgutan o nga isaysay nini nga kagabion. Hinaut lamang nga imong panalangin mo'y manas matag usahay labi na sa ilahang mga pagkinabuhi o nga kini mahimong uyon diya sa imong kabuton. Panalangin ni ang matag ang inabuhi nila usab dili kini mahimong babag sa pagpangalaga diya kanimo.
Panalangin ni usab kining mong istasyon uban sa tagiyan ini o sa mga nagadumala usab niini. Akong gitugyan kanimong tanan uban ng kapasayloan sa mga kapakyasan gilawang madawat sa ngalan ni Hesus nga mga naluwas. Amen. Ayaw paglanganak, kay may panahon pa, kay kunong makapa, ulahin na. Kay kunong makapa. Nining kagabhion mga kaigalaan ug mga kaigsunan, aritas pagpadayon no sa atong mga natunan usab ng labay nga mga adlaw. O gani kini usa ka nindot kaayo nga kanana ang pagtuon or atong pagatun-an mga kaigsunan tungod kay nagisgot kita sa gitawag og angkla no kanang gisgutan diha bas Hebrohanon 6 bersikulo 19 no. Kini ni ang gisgutan dito, gihuptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kasing-kasing. Siguro kini og kasaligan og milahos sa tabil sa langit nung templo sa kinasulurang alampuanan. Aha. Kini mga kaigalaan ug mga kaigsunan, walay lain mga kaigsunan non. Nagtumbok man sab ni ngadto kang Kristo o gani kini siya moy ato sab nga kini ni ang kaligunan mga kaigsunan tungod kay lagi sa gisgutan na nato sa nanglabay nato nga mga pag hisgot mahini ini mga higala gipakasama no sa usa ka barko or usa ka sakayan mga kaigsunan once nga di makaangkla or wa makahikot mga kaigsunan no kung nahinomdom mo mga kaigsunan sa panahon sa bagyong Odette no na suroy manggid mi mga kaigsunan gani nga mo sab gamay nga tindahan himong nalagpot pod ang ubang mga or karatula mga kaigsunan abot yun highway no ngadto sa SRP unya kini nga bahin mga kaigsunan dito sa dinhi dapit sa usa ka dako nga mall mga kaigsunan nga naas SRP dunay mi nalagpot diha mga kaigsunan o diha ni dunggo katong usa ka barko sab sa iya to sa kinini ang ilado sab nga barko dinhi sa Sugbo mga kaigsunan naabot o napunta dito mga kaigsunan tungod no although nakatali to mga kaigsunan no ay posible kayo sa usa ka barko mga kaigsunan pero siguro wala maayo pagkahikot ba no or gamay ra ang support mga kaigsunan mao nga naabot diha no sa atong kinabuhi mga kaigsunan no gipakasama ana ba no sa diha nga kita dili dili sigurado mga kaigsunan ang atong nga gihuptan na lisod kayo no tungod kay kita mahimong mapadpad na kana bang gisgutan diha sa Episo 4 bersikulo 14 mahimo nga ingon niini mga kaigsunan no aron kita kani siya mga kaigsunan mo ning purpose nganong kinahanglan nato ni no nga kinahanglan maka sigurado no nga ato usab nga gihuptan aron dili ta mahimong mahisama ining gisgutan sa Episo 4 bersikulo 14 aron kita dili managpabilin nga mga bata nga ginalino-lino o ginapalid-palid sa tanan nga hangin sa pagtulunan sa lipat-lipat sa mga tao sa bitik ingon sa mga lalang sa kasaypanan. Kana ba nga punto mga higala? Tungod kay basin unya no? Mahimong sama ta no sa usa ka gisgutan na nako no. Sugilanon mga kaigsunan kaniadto akong mabatian. Maunsa man no sama daw sa usa ka lusay nga nahimong napadpad mga kaigsunan or gilino-lino or
kuso-kuso mga kaigsunan sa balod, no? Kuyog-kuyog ra, way iyang kaugalingon nga baruganan mga kaigalan mga kaigsunan. Busa, ang matag usa kanato mga kaigsunan, maton pa sa usa ka komentaryo no, sa gitawag og Testimonies for the Church Volume 5 page 273 naigisgutan dito. The Christian mo nitong nisgutan sab sa mingagi pero gusto nako i-refresh mga kaigsunan. The Christian is required to be diligent in searching the scriptures, to read over and over again the truths of God's word. Willful ignorance on this subject endangers the Christian life and character. So kita nga Kristohanon mga kaigsunan, i-obliga o gi-require ta no nga sa makugihon gayod magsusi sa kasulatan. Unya dili lang kay kausa lang basahon mga higala. Muna usahay basig matinga mo no. Doon ay panahon nga murag nabalik na nga tong mga naisgutan dinhi tungod kay diha niya na mga kaigsunan mo na ipasidaan diri nga gisgutan no. To read over and over again the truths of God's word. Di ta magkapuol mga kaigsunan sa pagsusis kamatuoran bisan tuod no. Sa tanan nga mga libro bisan sa mga eskwelahan mga kaigsunan halos no murag pipila lang ka tuig mga kaigsunan bag-ohon na sab. Pero kining Biblia mga kaigsunan mosab-usab ra sigurong cover pero ang sod niini the same ra gihapon no. Bona nga sa ato mga kaigsunan dili ta magkapuol ilabi na sa pagsusi niini. To read over and over again the truths of God's word. Kay ngano man, willful ignorance on this subject endangers the Christian life and character. O mo day na siya mga kaigalaan. Sumala pa, willful ignorance, meaning pa, nasayod ta mga kaigsunan. Nga importante kayo ang pagsusis kamatuoran, pagtuon sa kasulatan. Unya, willfully, daw sawa lang ta kahibaw mga kaigsunan, o sa aton pa nga mga kauturan nga iligay nun o mga Ilonggo matod pa nila daw sawa ay lang no. Willful ignorance on this subject endangers the Christian life and character. Kana ba nga punto mga kaigsunan mo na nga kinahanglan nato no kanunay o sa makugihon gayod to read over and over again no. Tungod niya na or kinahanglan nato na siya mga kaigsunan. It blinds the understanding and corrupts the noblest power. Muna'y mahitabo mga kaigsunan once willfully bisag nasayod gud ta pero magpagkawala ta masayod mga kaigalaan. Mo na gingog willful ignorance. Makapabuta o makapahabol mga kaigsunan sa atong pagpanabot and corrupt the noblest power. It is this that brings confusion into our lives. Our people need to understand the oracles of God. They need to have a systematic knowledge of principles of revealed truth which will fit them for that or for what is coming upon the earth and prevent them from being carried about by every wind of doctrine. Mao day nay makapugong sa ato mga kaigsunan. When we say wind of doctrine, walay basihanan mga kaigsunan, ng mga doktrina ang hinimo-himo lamang, no, walay basihanan diha sa Biblia. So di ta mada tungod kay do naman biblical no, biblical sab
pero ang pagsabot ni ana mo'y diha ang diferensya sab. Mo na nga delikado kaayo mga kaigsunan. Mo na nga kinahanglan kita nasayod o mahibalo mga kaigalaan o mga kaigsunan sa kamatuoran nga atong gihuptan. Pareho ba na karon og kana ang bangko mga kaigalaan? Unsaon matod pa pag-ila sa fake o dili fake sa tinuod nga kwarta mga kaigsunan. Diya sa fake or at first mga kaigsunan, pinakauna nimong himuon is ilhon nimo pag-ayo ang tinuod o dili piki nga kwarta. Kay once nga makakita ka og fake, adi na ka mailad mga kaigalaan. So muna siya ang gikinahanglan nato. Muna nga ang pag-saysay o pasidaan dinhi kanato, we're required matod pa mga kaigsunan sa makugihon gayod magsusi sa kasulatan. Karon di ta malingla, dili ta kanana ang maanod mga kaigsunan sa mga bulog sa kanani ang mga doktrina nga way kapasikaran mga kaigsunan. Muna ang gihatag usab nga pasidaan nato. Aron nga kita mahimong mobarog nga malig-on mga kaigsunan sama sa usa ka tawo nga gi-compare diha sa Matthew City bersikulo 24 ngadto 27. Ang usa ka duha ka tawo maning naghisgot dinhi ang gisgutan dinhi mga kaigsunan. Katong tawo nga nagtukod sa iyahang balay diha sa balas. Nga pag-abot sa ulan o sa baha mga kaigsunan, ang iyahang balay ananod gyud, no? Inganana niya ang ato usab nga baruganan mga kaigsunan. Labi na kung maghisgot ta sa pagtuo tungod kay maghisgot ta sa kamatuoran tungod kay nga ato ang kinini ang nahuptan nga kamatuoran mga kaigsunan dili lig-on. Unlike atong usa ka tawo mga kaigsunan nga nagtukod sa iyang balay dito sa ibabaw sa maong bato, no, nga bisan unsaon wa gyoy bisag giunsag baha mga kaigsunan ug ulan wa gyud maanod, no? So dinhi doon na pa'y usa ka komentaryo usab niini mga kaigsunan. Some of the brethren and sisters in the church have done a good missionary work, but their interest must not flag. A few have done more than their strength would admit, but it was their meat and drink to do it. At all act a part in this work are non-excused. Jesus would have all who profess His name become earnest workers. Kita sabdi ay mga kaigsunan, isip nga mga katungdanan usab nato ngadto sa uban, or kita isip nga tumutuo nag-angkon nga mga Kristohanon, kinahanglan usab kita usa ka matinguhaon nga mga magbubuhat. It is necessary that every individual member build upon the rock, Christ Jesus. No? A storm is arising that will wrench and test the spiritual foundation of everyone to the utmost. Therefore, avoid the sunbed, hunt for the rock, dig deep, lay your foundation sure, build for eternity, build with tears, with heartfelt prayers. Let every one of you from henceforth make your life beautiful by good works. Calebs are the men most needed in these last days. That which will make our churches vigorous and successful in their efforts is not bustle, but quiet, humble work, not parade and bombast, but patient, prayerful, persevering effort. So dinhi mga kaigsunan, no? Usa sa another nga punto, no? Nung naisgutan na tong Mateo, kita kinahanglan usab makabaton niini. Nga pundasyon espirituhanon nga pundasyon mga kaigsunan nga lig-on. No?
sama sa gisgutan diha sa Hebrohanon mga kaigsunan na. So dinhi kailangan nato ang aligunon o gani gi-compare dinhi mga kaigsunan mahimong sama kang Kalib. Ngano man di ay ni Kalib mga kigala? Unsa man di ay experience ni Kalib nganong gisgutan dinhi nga sama sa iyahang ang gikinahanglan or sama kaniya ang gikinahanglan ni ining katapusang mga adlaw. Unsa man day experience ni Kalib mga kaigsunan, na? Ato lang di na nato basahon mga kaigsunan, pero atong hibaluon unsa ang experience day niya. Kung nakahinumdum mo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no, sa panahon ni Moses sa dihang musod na sila ngadto sa Kanaan, nagpada siya og ispay mga kaigsunan, no, napulo og duha ka ispay ang gipada ngadto sa Kanaan o kanang Israel na karon nya kay ang namuyo dai didto mga kaigsunan mga higanti man, no, katong mga anak ni Anak, kuya po nga nato, no, Anak mo na to si Gulayat mga kaigsunan og iyahang upat ka mga igsuon, mga dagko man, no, gipada sila ngadto ang kining napulo og duha o 12 mga kaigsunan matag usa sa matag banay nila, no, sa Israel tungod kay dunay 12 ka banay ang Israel. So bawat or kada banay dunay usa o kada tribo mga kaigsunan dunay usa nga gipada. Usa na diha, no, ang gipada mga kaigsunan si Kalib. No, actually duha man ni sila mga kaigsunan nga nabalik nga sakto og report. Ang napulo mga kaigsunan nibalik nga kinini ang negative ang report mga kaigsunan, no, ang gipakita ang ilahang gihulagway mga kaigsunan kung unsa ka delikado ang maong lugar ug gani matod pa nila grabe ang kadagko sa mga tao dito, di nato ni kaya ug mo ni ato ang okay mo man to ihatag inheritance Ginoo ngadto nila. Karon kay kining duha mga kaigsunan ang ilang nakita, no, ilaha mang gidad-an og ebidensya, no, idad-an nila og grapes. Motong giingon nga daga agay ang gatas og honey mga kaigsunan, no, naghulagway katos mga lamian, no, nga grapes ni ana nga area mga kaigalanong mga kaigsunan. No, kung wa sila mabalaka sa gitawag og higante tungod kay nahibaw man sila nga ang Dios, no, kining duha ka mga ispay mga kaigsunan og kini siya na mo ni si usa diri gisgutan si Kalib, no. Kalib are the men most needed in these last days tungod kay ingon ni ini ka kanana ang makusganon o ingon ni ini ka dili talawan ba, no, mubarog yun kini si Kalib mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So ingon na, no, kung kita nahimong pondido diha sa ato sab nga kanana ang pagtuo mahimong masama, no, gipakasama diha mga kaigsunan sa kinaiyaw sab ni Kalib. Ug dili lamang siya, no, si Josue sab mga kaigalaan mga kaigsunan tungod kay kini silang duha mo man ni sila ang gipada na sa ni Moses mga kaigsunan ngadto sa pag-ispay sa Kanaan. Balik sila nga good news ang ilang ang napulo puro bad news. Murag na outnumber sila mga kaigsunan tungod kay sa 12 god man kag pulo lang napulo mga kaigsunan puro negative unya ang ila duha ra sila positive. Nalimot sila mga kaigsunan nga dunay Dios nga nag-uban nila. O manay delikado kayo mga kaigalanong mga kaigsunan. Now, dinhi sa unsa nato, no, mapalig-on ang atong kaugalingon. Isaias 33 bersikulo 6 nagingon, og moabot ang kalig-on sa imong panahon, kadagaya sa kaluwasan, kaalam og kahibalo. Ang kahadlok kang Hiyuba mao ang imong bahandi. Muna siya mga kaigalaan og mga kaigsunan, no? Nagisgutan diha 33 bersikulo
versikulo 6. Unya ang 2 Tesalonica 2 versikulo 10. Unsa man say gisgutan dito? Na may gabi iday diha kang Doc Lavender Bukaling. O sa tanan no nga mga naga-share sub sa ato ang program dinhi sa ato ang program ang tingog sa reformasyon. 2 Tesalonica 2 versikulo 10 og sa tanang limbong sa pagkadili matarong alang sa mga magakawala kay wala siya managdawat sa gugmas kamatuoran aron unta mga luwas sila. So, munay delikado nato mga kaigsunan, no? Kana kung kita usab wala nahimong mo barog o wa ta mahimong mapalig-on diha sa kamatuoran. Niyang sa ka komentaryo sa gitawag og Great Controversy page 593 naigingon dito mga kaigsunan. None but those who have forfeited the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflict. Muna'y delikado mga kaigsunan. Muna nga, sa gisgutan nato ganiha, gikinahanglan nato ang gitawag og pagasusihon nato ang gitawag og kamatuoran. Kay nga naman, none but those who have forfeited the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflict. To every soul will come the searching test. Shall I obey God rather than men? Diyan na dayan ang mahitabo nga pagdesisyon mga kaigsunan. Asa may akong pilion, ang Dios ba o ang tao? Inigabot niya anang pagsulay mga kaigsunan, no? Nga maabot yun ang panahon na mga kaigsunan, no? Sa katapusang mga adlaw, maabot na nga higayon nga lisod na or ino nato naa na gyud sa ato ang pagdesisyon kung kita ba magpabilin diha sa kinini ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo o dili ba? Magpabili na nga pangutana no sa matagusan nato. Di pa nato na matagamtaman ron kay wa pa man moabot ang tukmang panahon, pero pag abot unya sa tukmang panahon mga kaigalaan ug mga kaigsunan basin baya unya no. Malipat ta mga kaigsunan. Tungod kay nganuman wala mapalig-on ang ato ang kaugalingon diha sa kamatuoran. The decisive hour is even now at hand. Are our feet planted on the rock of God's immutable word? Kana mga pangutanaha mga kaigsunan. Kana ba kaha or kini bang ato ang kaugalingon na himo bang napabarog diha sa kinini ang kamatuoran mga kaigsunan? Are we prepared to stand firm in defense of the commandments of God and the faith of Jesus? Kana nasa ato mga kaigsunan, no? Muna nga wa malimot, wa ko sa gisgutan nato ganiha gipasidan anta nga sa kanunay susihon nato ang gitawag og kamatuoran. Kay once nga dili gani, time will come mga kaigsunan diha masuwayan ang ato ang pagtuo. Mahimo niyang sama atong katong kanana ang gitawag og foolish and katong wise nga builder mga kaigsunan, no? Gisgutan dito sa Mateo. Unya matod pa dinhi, only those who have been diligent students of the scriptures and who have received the love of the truth will be shielded from the powerful delusion that takes the world captive. Manay delikado kayo mga kaigsunan kung wa ta magsusi. Kay kinsa lamang kadtong ino nato mga kaigsunan mahimong maproteksyonan
those who are diligent students of the scriptures. By the Bible testimony, this will detect the deceiver in his disguise. To all the testing time will come. By the sifting of temptations, that genuine Christians will be revealed. Are the people of God now so firmly established upon His Word that they would not yield to the evidence of their senses? Would they, in such a crisis, cling to the Bible and the Bible only? Diha man ang pangutana mga kaigalaan ng mga kaigsunan. Di na to na ma-realize pagkakaroon. Pero time will come, in a time of crisis mga kaigsunan, ugwa ta mahimong napalig-on sa ato ang gihuptan nga kamatuoran mga kaigsunan tungod kay kuwang tas pagsusi niini. Di na to kalikayan mga kaigsunan, magsalig ra ta sa ato ang mga labaw sa simbahan, atong mga pastors or sa ato ang mga kinsapan na no nga nagadumala sa atong simbahan mga kaigsunan, ay delikado. Tungod kay ang matag usa nato kinahanglan matod pa sa makugihon gayod magsusi. And those who are diligent students of the scriptures lamang maoy maproteksyonan mga kaigsunan from the powerful delusions that takes the world captive mga kaigalaan o mga kaigsunan. Busa, angay nato na nga bantayan mga kaigalaan o mga kaigsunan. So sa unsa nga paagi nga kita, no, sa unsa nga kita mapalig-on, mapabilin nga makahigot sa kinini ang pakigdait mga kaigsunan nga gihatag ni Hesus. Juan 14 bersikulo 27. Ako nagabilin kaninyo sa pakigdait og ang akong pakigdait gihatag ko kaninyo. Dili sama sa paghatag sa kalibutan ang akong paghatag kaninyo. Dili malisang ang inyong kasing-kasing og dili usab mahadlok. Amo na isaad ni Kristo mga kaigsunan ngadtos iyahang katawhan, no? Kanang gisgotan dias Juan 14 bersikulo 27. Kay kuno galing mga kaigalaan, no? Moabot ang makalilisang nga panahon kay bawo ta og kanang pakigdait nga gihatag sa Dios o ni Kristo ngadtos iyang mga tinun-an, maingon man sab nato mga kaigsunan atong mabatunan bisan taliwala sa kasamok mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kita unsa man ta malinawon ta, dili ta madala mga kaigsunan nga delikado naman, di naman ko kasimba og way or ino na to, di naman ko kabaligya ug dili ko mamarkahan ni anang marka sa mananap nga mapintas, no? Kanang gisgutan dias bugna ba, di nakapalit unsaon naman lang ni nara ba koy mga kabataan, kana dayon ang musod sa atong hunahuna mga kaigsunan. Pero once nga kita makabaton ni anang pakigdait nga gihatag sa Dios nga ni kanato, dili gyud ta mabalaka tungod kay nganuman ang Dios mo provide siya sa ato ang panginahanglan. So ingon niya na mga kaigalaan ug mga kaigsunan, busa kanunay kita maunsa man magsusi sa kamatuoran. True happiness is found not in self-indulgence and self-pleasing, but in learning of Christ. Those who trust to their own wisdom and follow their own way complain at every step. But those who take Christ at His word and surrender the soul to His keeping, their lives to His ordering, will find peace and quietude. Muna siya mga kaigsunan, no? Kini bisan sa pagkakaroon mga kaigsunan, no, ma-feel na ni nato. Pero time will come when kanana abang moabot na ng panahon nga sa kasamok, diha gyud nato makita mga kaigsunan
kung unsa ang gisaad sa Ginoo. Kay diha na nga bahin mahimong mobarog ta bisan taliwala mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa kasamok sa kalibutan, pero kita maunsa man ta mobarog ta nga malig-on mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So atong usbon, no, to those who trust to their own wisdom and follow their own way complain at every step. But those who take Christ at His word and surrender the soul to His keeping, their lives to His ordering, will find peace and quietude. Nothing of the world can make them sad when Jesus makes them glad by His presence. The Lord says, "Thou wilt keep him in perfect peace." O thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusteth in thee. So muna'y mahitabo na to, no? Anang panahon na mga kaigsunan. So angay na to, no, nga pasalamatan ang Ginoo, no, tungod kay duna patay kay gayudan mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa pagpadayon sa pagsusi ilabinas kamatuoran. Gani sa gisgutan nato, no, diligent, makugihon mga kaigsunan nga nagasusi sa gitawag og kamatuoran, kini lamang sila sumala pa ang maproteksyonan pag-abot unya sa gitawag og panahon. So unsa may angay natong buhaton mga kaigsunan? 1 Corinthians chapter 16 verse 13, magtukaw kamo og managlig-on sa pagtuo. Bumarog kamo ingon nga mga lalaki, magmabaskog kamo. Mo na ipadasig sa matagusan nato ni Apostol Pablo mga kaigsunan, no? Kini niyang paghisgot dinhig magtukaw, wa ni nagpasabot mga kaigsunan di na ta matog, ha, no, kundi kita mga kaigalaan ug mga kaigsunan, diha sa atong espirituhanon nga kahimtang magmahigmata ta. Dili ta ingong magkatulog mga kaigsunan nga murag way kalibutan, no? Kinahanglan kita aware mga kaigsunan sa katuang gitawag og pagtuo, na nga bisan pagani, no, mahimong andam taon niya. Nakahinomdom mo mga kaigsunan katong 10 virgins. Actually kato sila nangatulog physically mga kaigsunan, nangatog man to sila. Pagmata nila mga kaigsunan, pila lang ang andam? Dunay 5 lamang. Ang 5, wa sila kapangandam mga kaigalaan. So muna atong bantayan, no? Kanang gisgotan ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 16 versikulo 13, managtukaw kamo og managlig-on sa pagtuo, bumarog kamo ingon nga mga lalaki, managbaskog or magmabaskog kamo. Kana nga punto mga kaigsunan, no, susama na dito sa gisgotan, no, sila actually physically tungod kay kinahanglan maginato sab ang pagpahuway katuog mga kaigsunan. Pero ang importante dito mga kaigsunan, kana bang andam tas matag panahon, wa makulangi, no, labi na kung pagsusi sa kamatuoran ang hisgutan. Unless those who receive the truth are thoroughly converted, unless there is a radical change in the life and character, unless the soul is riveted to the eternal rock, they will not endure the test of trial. After the minister's lives and the nobility has worn off, the truth loses its power to charm, and they exert no holier influence than before. Mo na mahitabo, no? Ilabi na kung magsalig lamang tas ato ang mga labaw sa simbahan, no? Wa tay pagsusi sab sa ato ang kaugalingon. When the minister's matod pa leaves and the novelty has worn off,
the truth loses its power to charm. Mo na mahitabo sa ato mga kaigsunan, na? Wad-an sab taog paglaom mga kaigalan. Kay nawa naman tong atong giidolo. Tungod kay maayo kayo sa iyang gitawag og humili. Maayo kay muwali. Maayo kay mo pagkatawa nato mga kaigsunan, which is dili na mo'y gikinahanglan gyud, no? Ang gikinahanglan nato individually mga kaigsunan kita sa makugihon gayod magsusi sa kamatuoran, no? Pero wa naman tay igong oras mga kaigalan mga kaigsunan atong humnon o to na ni tapuson ang atong pagtuon ining kagabion pinagi sab sa pagampo. Dalaygon og sinimbahon ng mga Dios nga na ikaw kitas-an sa mga langit. Salamat nining kagayunan imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang mga panalangin sa imong mga pulong nga kini mahimong giya o mahimo sab nga inspirasyon sa matag usas pagsusis kamatuoran. Panalangin ni lamang ang ilang panginabuhian. O yun man usab sa tagiyan ni imong istasyon ikaw sa mga dogang pa sa imong panalangin asab mahimong yano nga ginamiton ang matag istasyon nga labinas pagpahat sa kamatuoran ngadto sa mga katawhan nga nagapaminaw nining mga istasyon. Ikaw lamang mga panalangin usab sa mga nagadumala niini. Kining tanan ang isalig gitugyan gilawang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod igayon mga kaigalan ug mga kaigsunan dinhi sa atong tulumanon ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod ikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.